Philippines nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himaya sa Diyos, sa ingon usab makaigsunan ko sa kahanginan o kitang tanan nga naghigayon sa pagpaminaw sa usag-usa maayong buntag kaniyong tanan. Aniya na kita karon sa ikatlong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug sa kanunayon magalaom kita nga ang kabanhawan sa Ginoo naghatag usab nga hingpit nga kabanhawan sa atong Kristohanon nga kinabuhi diya sa lawig nato sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Magampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan. Human mabag-o ang iyang kabatan-on sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Mga kaigsunan ko diyan na Kristo, aniya na usab kita mapadayunon nining atong pagbuhat sa matag Domingo nga tulumanon sa kahanginan, ang himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Missionary Brothers of Perpetual Help diya sa Holy Catholic Church as the Diocese of Kansas, USA. Uban sa atong pagyukbo ug pagtahod sa atong Bishop Overseer, Bishop Stephen Grinke. Uban sa atong kauban usab si Deacon Jaime diha sa Biliran, Leyte. Ug sa ingon usab diha sa probinsya sa Leyte ug sa Naval nga municipality ug sa tanan nga din katawhan sa Dios nga din kining atong pag-inabitahin sa pulong sa Dios sa kahanginan moabot sa Visayas, sa Mindanao ug Kamaynilaan kung asa man mapadpad kining atong kahigayunan sa programa sa kahanginan, ang himaya sa Dios. Makaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Himaya sa Dios. Mapadayunon kita nga muhatag sa atong kaugalingon nga pagpakig-ambit diya sa pulong sa Dios uban sa mga basahon nga gilagda sa simbahan karong ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Duyog usab sa atong paghandom sa usag-usa ato sa mga pagpanumbaya sa mga membro nato sa Tagnipa Eagles Club kang Kuya Vice President Zimar Lumahan uban sa tanang hugpo ug kasang ug mga ginsakpan ug kauban nato sa Tagnipa Eagles Club, mga ate, kuya ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, maayong buntag kaninong tanan. Sa ingon usab diha kang Bishop Stephen Grinke ug Deacon Jaime, maayong buntag kaninyo usab tanan nga makaigsunan diha ni Kristo sa kanunay atong pagpadayon sa pagpamalandong diha sa atong pagdawat sa buhing pulong sa Dios diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga sa ingon taliwalas usahay sa makasilikan sa kinabuhi o sa kahimtang nato sa kinabuhi apan ang atong makanunayon nga pagsalig sa Dios o kakayahan sa atong kaugalingon mausahay
makapadasig nato sa pagpalambo sa atong Kristohanon kinabuhi nga makapuyo kita uban sa hagit sa Ginoo, nilamdagan usab diya sa bunga sa gahom sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi nga atong nadawat gikan sa Dios, nga atong gipalambo sa atong pagtuo ngadto kaniya aron mapadayunon kita sa atong pagpuyo isip mga anak sa Dios nga nagadawat sa Dios diya sa atong Kristohanon nga pagtulunan sa simbahan. Sa ingon usab, taliwala sa mga kahimtang sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo nga sa kanunay ana ang yang pag-ayo sa atong tagsatag sa kagihambin nga mga suliran, pinansyal, problema sa lawas, relasyon ug tanang mga kasilikan sa atong kinabuhi nga unta uban sa kabanhawan sa Ginoo ana ang pagduyog sa pag-alim nining tanan aron makaatagamtam ug makaangkong kita sa panalangin ug grasya sa Dios diya sa kabuhong sa kinabuhi uban siyang grasya ug panalangin. Magalaom kita uban sa dakong pagtuo ngadto kaniya nga sa kanunay magauban siya kanato. Himaya sa Dios karong Dominguha ug himaya sa Dios sa makayuhan nga atong nadawat sa Ginoo nga diin karong Dominguha mapadayunon kitang mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa gagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug karon makaigsuonan, nahibalo ako nga wala ka masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo, Ginoo ipadanag kanako ang imong nawong. Sa akong pagsangpit tubaga ako o Dios ko nga matarong, ikaw nga naghupay kanako sa akong kagulanan, kaluy ako og pamatiya ang akong pag-ampo. Ginoo ipadanag kanako ang imong nawong. Ibalui nga ang Ginoo nagabuhat og katingalahan alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Ginoo ipadanag kanako ang imong nawong. O Ginoo ipadanag kanamo ang imong nawong. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Ginoo ipadanag kanako ang imong nawong. Sa akong paghigda nakatulog dayon ako nga malinawon, kay ikaw lamang o Ginoo nagdala og kasiguruan sa akong puloy-anan. Ginoo ipadanag kanako ang imong nawong. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala.
Apan kun makasala, kita may manalaban nga si Hesukristo. Ang matarong nga maoy mga tubang samahan ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang mga sugo maoy may hingpit nga pagkigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia. Ginoong Dios, tinawa ang imong pulong alang kanamo. Ang among makasing-kasing padilaaba sa imong gugma diha sa pagsulti nimo. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit ni barog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghunahuna nga nakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug ang mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus. Busa gipangutana sila ni Jesus. Duna ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus. O gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo. Mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta. Ingon man ang mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan
ug miingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamu mga saksi ni ining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko, sa nadungog nato nga mga mensahe sa Dios diya sa Ebanghelyo ni San Lucas niining ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sa ingon na usab, adunay duha ka puntos nga atong mapamalandungan. Duha ka puntos nga magdala kanato sa usa ka pagpamaladlong nga mutidlom sa atong galamhan aron kita makabati sa importansya sa mensahe sa Dios diha sa atong yano na Kristohanon nga kinabuhi. Ug sa ingon magaabri sa atong nga salabutan unahuna og pagbati nga diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi atong hinahinay nga madawat ug mapuy-an sa konkreto nga pamaagi aron kita mapakapadayon diha sa atong pagdawat sa Dios, pagpuyo sa atong kinabuhi at tubangan sa Dios sa atong pamilya ug sa katilingban. Nga mahimo kitang mga matinud-anon nga katawhan sa Dios nga andam og tagana nga moalagad kaniya ug mosilbi kaniya pinaagi sa tagsa-tagsa nato ka mga buhat ug tahas sulod sa atong pamilya ug katilingban. Mga pamalandong nga mugiya kanato sa paghunahuna sa Dios ug sa atong isikatawo diya sa atong makanunayon nga magpagpakabuhi at tubangan sa Dios ug sa atong isikatawo. Ang duha ka mga puntos mao kini. Ang una nga punto nga atong Kristohano kinabuhi usa ka buhat sa pagduyog, to be with others. Labi na gayud sa atong pagpakig-uban sa Dios. Nga sa atong Kristohano kinabuhi ana ang kamatuoran sa pagpakigduyog, isip tahas ug hagit sa atong pagpakabuhi, isip katawhan sa Dios. Muna kung atong masunod sa Ebanghelyo, di pa matuod. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghunahuna nang kita silang espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong makamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug ang bukog ingon sa nakita ninyo nga niya kanako. Mga igsuon ko din ni Kristo, God appeared in the midst of the walking niining sumusunod sa Ginoo. Nagpakita ang Ginoo, nakig-uban ang Ginoo sa panaw ug lakaw niining duha ka mga tinun-an. Mao nang diha sa atong pagmalandong usa kini kagiya sa atong pagbati ug pangunahuna nga ang atong Kristohano kinabuhi usa ka pagbuhat sa pagpakigduyog. Ang Ginoo nakigduyog ngadto sa iyang mga sumusunod ug mismo usab sa konkreto nga pamaagi sa atong kinabuhi. Ang Ginoo miduyog kanunay sa atong kinabuhi ug labaw niini gihatagan kita niya sa himpit nga kaluwasan.
Munang sa atong Kristohano nga pagpakabuhi sulod sa pamilya, katilingban ug isip gitawag kita sa paghalad sa atong magimbuhaton ngadto sa uban ug pagpanerbisyo diha sa atong Kristohanong kinabuhi diha sa atong gipamatuod sa pamilya ug sa atong mga trabaho sa asa man nga hutong o kagayunan nga atong kagalingon gidala sa pagduyog sa uban ato unta kining buhaton. Kaya ang atong Kristohano kinabuhi usa ka buhat sa pagpakigduyog nga diin kita muuban kanila. Busa isip mga ginikanan ana ang pagduyog nato sa pamilya. Isip Kristohano na ang pagduyog nato sa katilingban ug simbahan. Isip usa ka tawon sa Dios ug usa ka tawong gitahasan sa pagpangalagad ngadto sa uban ana ang taas usab sa pagpakigduyog ngadto sa uban. Maunang diha sa mga hagit sa kinabuhi ato untang makita ug mapadayon ang atong pagpakigduyog sa usag-usa tungod ug alang sa Ginoo diha sa atong Kristohano nga kinabuhi. Kaya ang pagpakigduyog usa ka Dios nga kinaiya ug buhat nga gipakita sa Dios sulod sa atong Kristohano nga kinabuhi. Uban sa kabanhawan sa Ginoo makigduyog unta kita sa usag-usa sa atong pamilya kay galaan ug katilingban. Kaya ang atong Kristohano Kaya ang atong Kristohano kinabuhi gitawag sa pagpakigduyog. Ang ikaduhang nga punto makaigsunan ko, ang atong Kristohano kinabuhi usa ka buhat sa pagmatuod. Pagmatuod sa atong Kristohano kinabuhi, labi na sa atong pagtuo sa Dios ug pagdawat sa usag-usa sa atong kinabuhi. Ang atong Kristohano kinabuhi usa ka buhat di ay usab nga diin gihagit kita sa pagmatuod. Usa ka buhat diya sa pagmatuod sa atong Kristohano na kinabuhi. Una kung atong makita, gisulti niya kini og iyang gipakita kanilang iyang makamut ug matiil, apan wala gihapon sila makatuo. Ilabihan ang ilang kalipay ug kay bulong, busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug yatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Ang Ginoo nagpamatuod sa iyang presensya ngadto sa katawhan ug sa iyang mga sumsi. Iyang gipakita ang iyang fisikal nga kahimtang, ang mga samad nga iyang nasinati ug ang iyang pagbuhat sa pagkaon, usa ka konkreto nga pamaagi nga gisaksihan kini sa katawhan kaniadto samtang buhi pa siya. Ug ang iyang pagmatuod niini diya sa iyang kabanhawan. Ug ang iyang pagmatuod sa iyang pagka-Diyos ug paigugma kanato, iyang gipakita sa iyang pag-antos, pagpasakit ug kamatayon ug pagkabanhaw. Ug kining tanan usa ka buhat sa Ginoo sa pagpatuod kanato. Busa diha sa atong Kristohano kinabuhi, makahinumdum unta kita sa kaimportante sa buhat diha sa pagmatuod. Nga diing ato ipamatuod ang kaayo ug gugma sa Dios ngadto sa iyang katawhan pinaagi sa atong kaugalingon nga tahas ug pagbuhat usab diin. Nga atong ipamatuod ang mga maayong gawi ug miti nga gihatag sa Dios alang kanato aron ato sa kining mapaambit ngadto sa uban. Aduna kitay mga pamilya kay galaan ug naay katilingban nga diin kita kabahin niini. Busa sa kanunay ato untang matisok diya sa tagsa-tagsa nato kagalamhan nga ang atong kinabuhi usa ka kinabuhi ug buhat diha sa atong pagmatuod. Busa sa atong pamilya ug sulod sa atong pamilya, ato untang mapamatuod ang atong pagkamahan ug ginikanan ug pag-anak sulod sa pamilya. Nga ato mapundar ug mapakita ang gugma, respeto ug pagpakig-ambit sa usag-usa alang sa pagpuyo sa usa ka malinawon puno sa gugma nga katilingban ug pamilya.
Isip po sa kataong gitahatsan diha sa pag-alagad sa katilingban. Aton tang mapamatuod ang kamatidud-anon diya sa hagi sa pagpanerbisyo sa usag-usa. Anaong ta nato ang kadasig sa ingon sa pagmatuod sa mga maayong buhat o gawi diya sa atong mga pulong, diya sa atong mga buhat aron atong mapakita ang Dios nga kinaiya nga atong gidawat aron sa ingon ang tagsa-tagsa kanato makasinati sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Isip o sa katawhan nga naay papili sa katilingban ato unta kini nga pamamatuod mismo diya sa atong mga responsibilidad o profesyon nga ato unta kining mapamatuod ngadto sa uban nga ana ang kamatinud-anon nato, ana ang kadasig nato sa pagpuyo sa maayo, ana ang mga buhat ug lihok nato nga ato kanunay gihimo nga atong gipaambit ngadto sa uban aron masinati usab nila ang kaayo sa Dios sulod sa ilang Kristohanong kinabuhi nga atong gihimudaan sa atong personal nga kinabuhi. Ato ta kining mapamatuod ngadto kanila. Ang tagsa-tagsa kahagit sa atong Kristohanong kinabuhi importante kaayo. Mao nang matag pulong ug matag pagdawat nato sa Dios sa atong Kristohanon kinabuhi ato usab kining tugbangan sa pagmatuod niini sulod sa pamilya, sa simbahan ug sa katilingban. Aron atong mapadayon ang atong pagpuyo isip tinuod nga mga anak sa Dios nga nakadawat sa kabag-uhan sa kabanhawan sa kinabuhi diha sa kabanhawan usab sa Dios nga iyang gihatag kanato pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Busa mga makaigsunan ko, mapadayon nun unta kita sa atong pagmatuod sa atong Kristohanon kinabuhi. Pagmatuod sa gugma, kaluoy, pasaylo, o pagdawat sa usag-usa, o kamaayong gawi sa kinabuhi ngadto sa uban sa ngalan sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa ingon mga kaigsunan ko, atong tang hinumduman ng atong kinabuhi, usa ka kinabuhi ug buhat diha sa pagduyog, diha sa pagmatuod, isip mga anak ug katawhan sa Dios nga gihigugma niya ug gitubos sa ngalan sa iyang pagka-Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Napupos na ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit, busa atong mga pagpasalamat sa usag-usa. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic Sea of the Philippines, kini inyong igsuon Bishop Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic Sea of the Philippines sa Diocese of Kansas, uban ni Deacon Jaime, uban usab ni Bishop Stephen Grinke, ug tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, kaniyong tanan daghan kaayong salamat, uban nining sikat natong station sa radyo, ang 103.9 FM Naval, uban sa tibok puwersa niini, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon ang imong lungsod ug gitugot nga gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon o gimaya sa Dios. Og manalangin kaninyo ang Dios magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. Prince Hypermart. Good news! Ka-Royalty! Available na ang Prince Royalty app sa Google Play Store at App Store. Maaari mo nang ma-check ang iyong royalty points anytime, anywhere.
Kung hindi ka pa royalty member, maaari ka ring mag-register gamit ang app. Mag-download na ng Prince Royalty app upang ma-enjoy ang mga sumusunod. Ma-check ang inyong total royalty points. Ma-track ang iyong transaction history. Mahanap ang pinakamalapit na Prince store sa iyong lokasyon. Ma-access ang frequently asked questions. Baguhin o i-update ang iyong account details. At magbigay ng mungkahe at suhestyon. Ito pa! Mag-enjoy sa mga promos at kumita ng rewards gamit ang app. Soon, ano pang hinihintay mo? Ka-royalty! Download the app today dahil si Prince kasabay nyo upang mapadali ang inyong pamimili. #Prince Sabay sa Buhay. Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer ug vlogger. Living life in the corporate and legal world kay challenging gyud. Maunang ang coffee breaks kay importante gyud para sa mga busy people like me. But as someone who has acid reflux, pilian ko sa kape. That's why I choose the low acid MX3 coffee. Kape nga naay vitamin C and calcium. Giibanan pud nako og healthy diet ug exercise. Maong bilib ko sa MX3 coffee. My daily body. DTX 500. Ako sa Jubilee, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugang nga, kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Mabali sa mga butika. Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Generica Drugstore. What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? Generica Drugstore. Paano ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1? Generica Drugstore. Tamang iyong narinig. Over 700 branches nationwide. Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra. At Mark Choco 9-in-1 plus 1. Kaya mga kasangga, bili na! Tikman ang sarap ng natural at damhin ang ginhawa. Kasama ang Generica Drugstore. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako, ito yung baga ko, marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Parinas from Lando 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Naval, Biliran, matatagpuan sa RK Building, Castin Street, Hospital Drive, Naval, Biliran. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pinakakompleto nga bitamina nga gi-formulate para sa atong alagang baboy. Sa isa ka box, paigo sa 20 kapag gamit nga makagasto ka lamang og tag 5 pesos kada gamit. I-mix ang usa ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds o sa isa ka galon nga tubig nga makahatag sa kumpletong gikinahanglan alang sa himsog, bugat ug dagko nga mga alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mapalit sa tanang Agrivet store sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Paminawa, paminawa! Living Testimony. Mga pait nga kasinatian na tabangan sa Sed Panyawan. Ang sakit na ko, UTI. Sakit kayong likod, sir. Tapos nagakurog-kurog na ko. Wala kayo ko ihi. Gamay kayong ihi. Hindi ako makatulog, sir. Napay lang na. Ano bang naramdaman mo? Hindi ka makatulog? Sakit kayong likod na ko. Pag mag-ihi ka? Sakit kayo. Sakit kayo? Oo. Tapos, nainanghatag sa ko ang acid ko. Gon ako bayaw. Matong giinom na ko. Matong nag-ayo ko, sir. Nawala man itong akong sakit, sir. Nawala ang sakit sa likod? Tapos, maayo na akong ihi. Wala na akong sakit sa likod. Makatulog na akong maayo. Tested and proven. Nag-ayo mo ko. Richard Dagan Lampino. 31 na ko, sir. Barangay Lampugon, Alexibo. Pagmatuod sa kayuhan, pinaagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing Incorporated.
Labihan na baka kabisi sa imong pang-adlaw-adlaw nga buhat? Kamakabuhay, pahinumdum gikan kay Ate Ann, maski unsa pa ka kabisi, ayaw kalimtay mong kaugalingon. Ang pinga imong lawas. Maabot kini sa tama nga diet, ehersisyo, regular check-up ug sa pagmentenar ug EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ginama kini sa 17 ka mga herbal ingredients nga epektibo, puro ug siguradong makatabang aron optimum health matamasa. Unsaon man nimo pagkabot sa imong mga pangandoy kung ikaw nagsakit na? Switch na to EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay. Santon Plus Gold. Landa Baga sa Pandakan, Manila. Itong aking kamay ko'y may bukol. Minom po ako ng iminom ng Santon Plus Gold. Nawala. Yung apo ko po, sumasakit ang puson. Inom ng Santon Plus Gold. Nakatulog po siya. Pagising niya, nawala po yung sakit ang puson niya. Santon Plus Gold. DTX Coffee Mix. Ako si Lal. Sa una, permi lang kabutod ang akong tiyan. Pagkadungog na ako sa radyo sa DTX Coffee Mix, nisulay dayon ko. Ninindot ang akong paminaw, unya wala na pod nagbutod o nag-aslom ang akong tiyan. Salamat yun sa DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Papalit sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone ay dekalidad, puro o epektibo nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa, as a medical doctor, giauhag ko kamo sa pagtumar sa Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Mapalit sa mga butika. Paring Berto, kumustang bagong retiro? Murag dili ayong atong gagway na. Darjod ta pre. Nga naman di ay. Kini man jod na mga linding, nadaman taning ilang giingong take home. Kana abang 3 to 5 years loan. Aniya, nahurot na nga akong sapi. Daghan pa jog akong medisina. Kada kong say pana-ana oy. Ako short term lang jod. Basig kinahanglan ko mag-loan, re-loan jud dayon ko. Mao ba? Asa man kang linding? Sa JJC Financing Company Incorporated. Sa